Nakagiyas sa katano na mabubayat tano sa amana niya na limo kailangan tano sulimo Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan mambu na maadmir ko tano sugagaw na kapdi na gusto di kang giginawai si kuya maana niyan nan dulun-dulunan tano mga urip no Allah kaan tano mambagian agyan ko tuya maana niyan na promise Allah subhanahu wa ta'ala kung mga tawading giginawai sa pantag si ko Allah subhanahu wa ta'ala ay ni promise kiran Allah sukap pa ka surga na ni promise kiran Allah subhanahu wa ta'ala sukap pa ka sirong sagyang kuto sirong at tanto din na yung alam na mitataralos yung ananian na kayo walungan na isa pa kasirungon na sumanga tao aming giginawa isiran sa pantag sa suaswat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Niya kaysa na sunabi sallallahu alaihi wasallam na matatagusiran sa masjid nakagya matatagusiran sa masjid na adnam niya kasulda sa katawa sahabi na ayam yatir Nabi sallallahu alaihi wasallam natigyan amya kasulid sa masjid sutaw sa surga. May akan didingila sa mga sahaba. May ilayran nagyan kuta sa kataw mamaasum yun. Kahit manay kapira mga urip no Allah na kumakadump man sa masjid nasudub man sukap pakasul nagyan kuta sa kataw sahaba. Namiyatirok mano Nabi sallallahu alaihi wasallam amya kasuldatigyan sutaw sa surga. O di ukaribat mga urip ng Allah namya katlo tumanggulaw la. So mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam namya pansiniran aw manututiro uno Nabi sallallahu alaihi wasallam na kepantagan ayap sulid nagyang kutwa sa katawa sahaba. Suwayam anan yan ng mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaw kitiran na languan at kinigiran at kasabapan sa ipakasurga na dinan di kunti-kuntisan mga urip Allah. Giyuto'y sabab mga urip no Allah alanguan at pagukas no Nabi ayam anan yan na suguan languan at pagukas no Nabi sallallahu alaihi wasallam mapiagalbab na di ayam anan yan na pagurad-uradan o ayam anan yan na mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana isa ko mga sahaba, uli ukaribat na sa Umar bin Khattab, nakagiyam liliw siran, nat yung dugyan agyan kutwa sa kataw asahaba, na miyamisitawon sa yung anan yan nawalay, nakagiyam makapamisitawon sa taman sa yung anan yan, na miya kataloron makaiga. Kagi ayawara ano kang bibisita na ayat naman nakating kaun upang makabakaon pag tinatalogaw na ayat siyo agyan ko to miyamisitaon na din yan disimaan wanto na ay amal agyan ko to pagarin yan akya sabapan sa kiyatero no nabiyas kanyan nataw ko surga. Mga urip no Allah dad na miya pansin yan aba amal aba niyan milalawan si ikuya maanan yan amal yan. Kan gata-gatar siran sa amal. Di siran di manahajud. Sumbayang siran sa amanan yan na barajuma. Gusto mga pada amanan yan na kalalayaman ng mga simbak wallah. Sukabat ya sa Quran. Daam ya sima. Agyan kutuwa yung amanan yan na pagarin yan. Ubaad na milalawan yan na amal si iku mga pagarin yan. Kagyan mo umaswa yung amanan yan na oras. Na inisyo nagyang kuta pagarin yan ang tunay sa papakyang bisitang karang. Natigyan nakdiakar kaatigan pagmaan. Napagamading kuatigan. Ang tunay ang manan yan na amal ka. Akya sabapan sa kiyadiro ang Nabi sallallahu alaihi wasallam asaka na tao ka ko surga. Nadid na miyadiro. Agyang kuto. Damab tiro abayan yan milalawan na amal. Sa agyang kuta mga pagarin yan ang mga sahaba. Napagisian niya na ginawa niyan. Di niya di ipayimikiran na ayabu amiyat tiro yan. Natingin na ayabu at tingin na katawang kuwatingin na amalakan asikrito. Nasak na tingin. Naswat tingin sa pagariakan. Naigira
amya kakwas salim Allah igira ini kalim Allah na igira yang ananian na miya bubaya miya sunur sekanian na ayag damak na natiyan nagyan kutwa kaya bubayayan nagugyan kutwa kaya sunurian na mas lebih suwayam alag nakap kebubaya daw nagyan kutwa yang ananian na baad na siigyan ko pagarinyan daw nagyan kutwa baad na yung alag na dengkinian si ko pagarinyan uripno Allah nagu igira atigian amia sugat atigian awid akan supagariak na muslim migrat aginawan yan mi akan darasakskan yan na ayag damak na tigian na masgian kutwa kaya karat aginawan yan nagugian kutwa kaya pakan darasagyan na mas mala kaya karat aginawa ko nagugian manan yan na kaya pakan darasagakan sudan sukya nagaw nagyan kutwa yung manan yan na pagarin na sahaba na tiyan agyan ni kaya tiro no Nabi sallallahu alaihi wasallam asakan at tao ka kusurga mangawrip no Allah sukap kay puso sukala igagaw nagusukala ikapdi nagusudi kang giginawa mangawrip no Allah subhanahu wa ta'ala nagkasababan sa ayam anan yan nakapakasultano sa ikusurga wa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyan kutwa kapi agyan kutwa ayam anan yan napusutan sugi mangurip Allah yang kutwa kabasat tano miya kataling umas Ramadan kailangan tano sulim Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan tano mambu na matagur tano sugagaw nagukapdi nagusudi ikasisilain nagusudi ikang giginawai sa pantag siku Allah subhanahu wa ta'ala pantag salim Allah subhanahu wa ta'ala kaan tano makwa so kebeloy o Ramadan apyang daw tano niyang kukepo siya katano ikadwa mangurip Allah nasukya baloy o Ramadan arila magfira so sa pulugaw iya matatago sa loob nabituan sa magfira ay maanan yan nalalakaano no Allah subhanahu wa ta'ala surilayan surilaw Allah nalalakaano yan kuapi andamasa ugaid mangurip no Allah nada ay senian akalalakain yang kulima rilayan igiraya manan yan namya katalinguma so sa pulugaw iya matatago kulambak wayam anan yan na Ramadan tiyawag Allah subhanahu wa ta'ala sumangurip niyan taman sa piyakisabutan yan sa Quran urip no Allah apay kasalaan ka apay kadustaan ka apay kalam yang gulaw lang kadu sa urip no Allah subhanahu wa ta'ala kaya mi alwi sa hadisul qudsi na apya pan miya kaum masagyan kutwa gabun urip no Allah subhanahu wa ta'ala na sabab sa pumangani ka sarila ko Allah pumangani ka sa maanan yan na maap ko Allah subhanahu wa ta'ala na prilaan kaw Allah subhanahu wa ta'ala ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali haywa atiyan Adam apya penatiyan mini sampai suwe maanan yan haywa Adam na suding kadakan di katitawat-tawaga na gusuding kadakan di kapangarapan na prilaan ka sa dirakan pakain wa tigu Allah subhanahu wa ta'ala ya ibn Adam law balagat dhunubuk anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali haywa Adam na apya pansudusan ka na miya kaum masagyan kuto yang anan yan na gabon na uriyan yan na taubat kadakan pamangani kadakan sarila na prilaan ka tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa dirakan pakain umangurip Allah so Allah na prilaan yan sa mga tawa suminibas sa barahala prilaan yan sa mga tawa pitarwiran sutuhan na talo mangurip no Allah suminibas sa sapi suminibas sa yamanan yan napimbara nga yamalag napsimbaan mangurip no Allah ugay na yamanan yan naptubat silang sa iku Allah subhanahu wa ta'ala napramiso Allah kullil ladina kafaru iyantahu yugfar lahum ma qad salaf ya Muhammad natiruan ka ko sila no mga tao ami ilanginan sa mga ginawiran sila na mga kafir suminimbas silang sa salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala iyantahu o pamakayamanan yan nang ginakaniran nagyang kutagal bakiran aka simba sa salakaw ko Allah kaya simba aniran na sutitwa miya nga din as Rabbul Alamin na prilaan siran Allah subhanahu wa ta'ala kul ya ibadiyalladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Teruang kaya Muhammad kusiran to mga tao ami israp piran sumagi no iran mi talugas siran ko kambara dusa kapya pun mga urip no Allah ipon sa kaya sabutian na taman zewalag na imanto na kambara dusa pun nagalbakayan kambara dusa urip no Allah subhanahu wa ta'ala na imanto na piyaladian su Allah subhanahu wa ta'ala kaptubat ko Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a mata anas wallah na ipasinsian yan na iprelayan sulangan kadustaan mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. So gyuti sabab alalakaanu Allah subhanahu wa ta'ala surilayan na gusto pasinsian yan taman din kuwayam anan yan nakapatayo tao dap na yung alag na makalius subadan yan aguso makalius sunyawan yan apong kubadan yan nalalakaanun din Allah subhanahu wa ta'ala surilayan. Mga urip no Allah ayan daur ketanu Ramadan nakagyas sa ketanu na masisingayo tanu surila Allah mapanging daw tanu surila Allah na ayan daur ka Ramadan na kailangan na matagur ka surila na gusto pasensya si iko pagaring ka muslim kagyas ka pririla yung mga urip no Allah sudi ka pririla yung mga muslim di ka pririla yung bata-bata sudi ka pririla yung magari-ari sudi ka pririla yung tutungan na yung mga urip no Allah nasangkutanan sa kakakuatan sa giyang kutwarila o Allah subhanahu wa ta'ala sugyuti sabab mga urip no Allah ay puon din man to naswad na ratagi naman yung kupagarinyan na prilaisiran urip no Allah subhanahu wa ta'ala amay kaska na kabaya kayang maanan yan na karilaan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo mga urip no Allah nasukya baloy o Ramadan ang last asapuluh gawiya bituan sa itkum minan nar kapakaligtas na kapakamaradi ka ko apoy ko naraka jahannam. Mga tao tanong akan naubat tanong titwa mga tao sa dunia si tanong titwa mga tao si isa alungan na mauri napakaw matanong sa alungan na mauri na dua-dua ang kebulusan-san surga agu neraka. Igiraya mana niyan na miat taling uma sulasta sa pulugawi ko Ramadan na ayap diing gulaw laano Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayam ialoy nagyang kutwatiya na ahya laylahu wa ayqadha ahla wa shadda mi'zarahu. Ayam ano niyan mga urip no Allah naigirami ang kataling umaso sa pulugawi alas na ayap suano Nabi sallallahu alaihi wasallam na diniyan ditudayan nagyang kutwa mga kadugawi wa ayqadha ahlahu nagpumakanaw niyan pumukaw niyan sa mga pamilya niyan wa shadda mi'zarahu nagpagilutan niyan sa tinampiyan antunay sagutan ro mga urip no Allah ayan daw san mga urip no Allah daw rakatano mismo su Nabi sallallahu alaihi wasallam rinidaan wallah iniril ayanon sumyaw na miyawri ayam alag na dusan yan mga urip no Allah naigira yung anan yan na miyaw masuit kong minan na din yan di ituloy yan so yung alag na mga kagawin ay sebutan tanah sebutan tanusan mga urip no Allah na di tanong ka pagalangalangan suki plidas ang tanong ko ginawa tanong kura apoy ko na nakajahannam kami mismo din Nabi sallallahu alaihi wasallam na di man naguntaman di man isakay sa kiplidas niyan ang ginawa niyan si ko apoy ko na nakajahannam na ayapan sa katanong mga urip Allah subhanahu wa ta'ala ang mga manusia ang mga baradusa tanong kagagaway kanidaw daw nagkribat tanong mga urip Allah as Nabi sallallahu alaihi wasallam na maasum sa kanyan na ayap kay kapkili at tanoron na tanto din na di man naguntaman kuya maanan yan pagkataling mo yung anan niya na itkum minan nar. Critical pinakapiligro karang niyo mga urip no Allah timo-timo ang kasulang anong margan sa dunia dada makasasakrian kuya yung alag na margan sa alungan na mauri
Timo-timo ang kasulang ano masakit sa dunia. Da makasasakriyan ko yung anan yan na masakit sa alungan na mori. Timo-timo ang kaso problema sa dunia. Na da makasasakriyan ko problema sa alungan na mori. Timo-timo ang kaso kapakarundan sa dunia. Na dadin makasasakriyan ko yung anan yan. Na kapakarundan si isa yung anan yan na alungan na mori. Kami aluyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat 3 na pinakaminos asiksa. Kung mga tao sa nakajahannam. Napakatulumpan sa yung anan yan na apoy mga urip Allah. Na matulumpa yan nagyang kuto apoy. Nandidi agyang kuto yung anan yan. Na utakawlo niyan. Na ayakat ako niyan nun. Nagyuto'y pinakamapnad ko mga siksa. Takinubag agyong tuyayam alag na magkap ko mga siksa mga urip Allah. Yuto'y kasirkatiro akoron. Sa timuang ka kumasulangan o masakit sa dunia. Na timuang kasulangan o margan sa dunia. Na timuang kasulangan o kapakarundan sa dunia. Na dedin makaporsinto sa ikwayam anan yan. Na margan si siyam anan yan. Na alungan na mori. Nandorang tanwayam anan yan na Ramadan. Asukya balayo. Sa pululas tagawi. Aitkum minan nar. Na ayabsuan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di iman naguntaman. Nagyuto'y daw niya katano. Kailangan na makapanaguntaman tanong mambo. Makapanisa kay tanong mambo. Sa kilinas ng tanong ko yung anan yan. Na mga ginawa tanong. Kung apoy ko na raka jahannam. Kagiyim niya kalala. Atas tanggungan tanong ko kaya pakapagintor. Tanong Allah. Sisagyang kaya niya. Ya ayuhalladina amanu. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Haiskan wam yung maratiya. Nalidas niyo sa mga ginawa niyo. Nagus sa mga pamilya niyo. Si ko yung anan yan. Apoy ko na raka jahannam. Wa ay kada ahla. Nagupakanaw niyan sa mga pamilya niyan. Pumukaw niyan siran. Di niyan siran pati pakatudain ko yung anan niyan na mga kagagawi. Kaan siran makapagamal pangurip ni Allah. Ayan daw tanusan mga urip ni Allah. Nakagiyas ka urip ni Allah. Nakabubayan ka din na makalidas ka ko. Apoy kunara ka jahannam. Na atas tanggungan ka nagukailangan ka. Asi wata ka abubay, wata ka amama. Namiyawid ka akal. Ang makalidas mambukwayam anan yan. Apoy kunara ka jahannam. Kagupuon makanara ka swata ka abubay. Gupuon makanara ka swayam anan yan. Na wata ka amama urip ni Allah. Na di ka din na yung alag na makasul kusur gauding kama panumbag wanturay kaya sababan sa malam na kaya pakasul dirang kunaraka kasaka urip ni Allah subhanahu wa ta'ala sakama nagusakaina na atas tanggungan ka akiblidas na kasi ko yung alag na wataka si ko yung anan yan na apoy kunaraka jahannam. Mga urip ni Allah wasadda mi'zarahu. Ikatlo di gulaulan Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagilutan yan sa tinampi yan. Pagilutan yan sa tinampi. Upama ka saruar na pagilutan yan agyang kutwa sabitan yan. Upama ka tambad na pagilutan yan agyang kutwa palot agyang kutwa tamtin. Antunay sebutan tanusan mga urip ni Allah. Antunay kekuatan tanusanan daw mga urip ni Allah. Ay kekuatan tanusanan daw na upamakasutaw na nagalbukyan nagupo na kamaylay agyang kutwa tinampiyan na yamanan yan na pagilutan yan gupo na kamaylay agyang kutwa sambitan yan na pagilutan yan upamakakapalalawi mga urip ni Allah magatin sa kakuya mga urip ni Allah nagupo na kamaylay siya kiyoto apagilutan yan swem anan yan na tinampiyan pagilutan yan swem anan yan na sambitan yan na ay sebutan tanusan mga urip ni Allah subhanahu wa ta'ala na titulan na pagusar niyan so panaguntaman yan na gusto kapasang yan sa giyang kutoyam anan yan nakapalalaguin yan mga urip ni Allah so Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyang kuto sa pulugaw iyan last ko Ramadan na pagilutan yan swem anan yan na tinampiyan mga urip ni Allah karina mga urip ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tanto din na panaguntaman nagupanisakay sa andaman ay kapakalidas yan kuwapoy punara ka jahannam naginang yung anan yan ng daur katano mga urip ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kailangan rakatano na makapanaguntaman tano makausar tano sa panaguntaman sa andaman na ay kapakaligtas tano kuwapoy punara ka jahannam kagyang kutwa kabasat tano ang mga tao tano ay nadagtano wallah ang kanaubatan
itanu titwa mga tao sa dunia kasi itanu titwa mga tao sa alungan na maori na ayaw kumatan wadar pa sa alungan na maori na surga agus soyam ananian na apoy kunara ka jahannam. Manguri ko Allah subhanahu wa ta'ala miyadpiru Nabi sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa walahu manzilan dednatiyan asakator kanubu atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam inumta na anna duwatiman adar pa yan si isa alungan na maori manzilun fil jannah wa manzilun fil nar anday sa sanggay adar pa yan kusurga na wanday sa sanggay adar pa yan kunara ka jahannam. Wa idha mata ahadukum naigiratigian amiyatay sunggagay sarkano wa dakhalan nar amiyakasul kwayam ananian na naraka jahannam waris ahlul jannati manzila na pangwarisan o mga tao kusurga sumisasang kayron adar pa iyang kwayam ananian na surga na titudnanan akalapis mga urip wallah kaswini pagitadar ka alimur ka wallah subhanahu wa ta'ala na dang kamakwa kayam yakakwaun na susalakaur ka yuto'y sabab mga urip wallah agyang kaya kaya pakasagid rakatan o Ramadan na kailangan na ayan daon niya katano na makabagal katano so di ikang giginaway na gusto di ikap kalimuay na gusto di ikap prerilay na gusto di ikap mamaaf mga urip wallah subhanahu wa ta'ala ikadlo mga urip wallah na kailangan rakatano umani isa na may makapanisakay sa miligtas yan ginawa niyan wapoy kunara ka jahannam pun sa ginawa niyan na si karuman yan na sumangawata yan mga urip wallah hagiyam anan yan na pinakamala andor katano agyang kaiyakya pakatalimuwartan o Ramadan. Barakallahu li wa lakum fil Quran wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu at-tawwabur rahim.